Oh guys, oh, nikalit na pug hunas oh. Oh. Ano, oh. Dia pa man tong dia pa man turon. Oh, hinaog na ba oh? No, hunas na pod. No, ni hunas daw. Ah, ting, oh, dagko na dito, ting. Oh, dagko na po dito. Oh, nilurang na oh. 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 Awa, dali ra kay ni ubas oh. Oh? Awa, dali ra kay ni hunas dong. Awa. Oh. Ah, hindi agad dira oh. Ah, ni hunas na oh. Oh. Awa. Awa, dali ra kayo. Oh, paspas kayo. Oh, dili normal oy. Oh. Di normal pag maglinog, ni dako mong dagat tes baybay na. Oh, ni atras dayon oh. Oh, tanawang baybay oh, dali ra kayo ganiya oh. Oh. Wah. Oh. Oh, ano, ni hunas na oh. Oh, ni hunas na. Ati oh, nawa. Ah, dali na kay hunas oh. Ah, dali ara lagi ni withdraw dong. Dong. Ah, dong. Awa. Oh. Wah, hunas na. Ah, dong, ni hunas na dong. Nagpadako sa unahan ko na. Nagpadako na, balik ka dito. Ah, ni suyop ang kuwan ba? Masuyap ko rin. Oh. Ay, ito tan, andam na dito tan. Andam na kim dagko ni tan. Ay, dako oh. Wah, grabing ka hunas oh. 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 Wow, hunas na. Yawa guys. Dako ng kalit ba? Dali diri jud normal, dali kay ni suyop ang dagat. Hmm? Awa. Lah, awa dito ano, Wow. Oh, ni dagko ng bawdo. Oh. Gilay-gilay ka dako dito sa unahan oh. Oh, padulong Ah, hunas na oh. Ah, nagkadako dito. Nakadako ko. Dili normal, dali ra kayo siya ni ubas. Nubot diri na dito nagkakaon. Oh, ang dito ang sa laom ni kuan na oh. Ang kanam nagdagko. Oh. Ano po naman, mama? Wala na oh, hunas na oh. Ipopo mo. Wala, hunas na. Tugod ka, mama. Lak sa ba? Di na gini normal ni balik na gid oh. Bubus betul tangan pa na. Oh, ni balik na po do. Ala, ni balik bay. Balik ba? Balik ting. Oh, ni balik na po ang kuan ba? Ni balik na po ng dagat oh. Oh. Wah, ni pasulod na po ng dagat. Ako dito tan. Andam dito tan. Hmm? Dah. Awa oh, ni dagat na po ng dagat oh. Takaw dito ba? Bulok. Oh. Nah, dako na guys oh. Wah, oh. Oh, nagdagan ang kuan oh. Awa oh. Na, nagdako na gyud, ni dako na, ni daga na gyud. Abot kayo Oh, anawaro na. Oh. Pila ka kuan ikaw. Wow. Oh, na, suod na. Na, oh. Nan ka na. Na, nidako na gyud guys. Oh.
Dah, buka Guys. naman ani. Usama na diri guys. Amo. Yaw. Dili panagatan ni oh. Oh. Dah, gila wi. Guys, oh. Hello guys. Sa mong pamuyo diri. Wala oh. Yawon dagat mo. Oh. Dali rin pinidako guys. Yeah, guys. Ang Ah. tanawa mong dagat diri. Dili gyud siya Ang tanan normal. diri. Ang tanan diri. Guys. Oh, dili siya normal no. Oh. Oh, say sayaw na sa baybay. Oh, amping mo, amping. Ano na po do. Yung una siya naman itaong. Uy. Oh. Oh, amping ka sa baybay. Eh, wa na, nagtaog na. Oh, awa. Samto ganiha na. Unas, taog na pod. Oh. Kami ni dire guys, nag-monitor mi sa among Baybay. bye-bye na mo dire guys kay Eh, ang kabataan na mo, sao na lang. Oh. Dako na po. Ni dako na po siya guys. Oh, ni dako na po. No? Dali na kayo siya. Oh, ana. Ikas na. Ana. Dako na. Dako na po do. Dako na po. Sultan ni sa linog guys. Linog. Karon ba jud ko ka kuan og nubas na po ni taob na pud kalit. Amping guys, amping mo.